zile zile yo alergyal mile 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 mile. Naibatanon nga namisita sa iyang uyab. Zile zile yo alergyal mile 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 mile. Ang nisugat niya kay ang lula sa iyang uyab. Ningon ang iyang lola kanang ako sang adtuon si Inday ha. Paabot lang ka diri. Zile zile yo alergyal mile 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 mile. Ug samtang nilakaw ang lula, nakamatikod siya nga naay biskwit ug tubig sa lamisa. Zile zile yo alergyal mile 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 mile. Gigutom man siya. So iyang gikaon ang mga biskwit. Zile zile yo alergyal mile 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 mile. Ug syempre, pag humanog kaon, iyang giinom ang tubig. Dayon ni balik ang lola. Kanang dong, paabuta sa si Inday ha, kay nag-ilis pa. Time pa. Imong gi kaunto ang biskwit dinhi ganina? Ningon ang batanon kanang ula. Kanang gigutom magugo, pasensya kayo ha. Ngano Dela? Kuandong bingo man to no. Ya, di man ko kaduot sa biskwit dong kay wa na pustiso naman lang akong ngipon. Ako ratong tilapan ang palaman ato. Zile zile yo alergyal mile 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 mile. Deningon ng lula. Time pa dong. Imo tong giinom ang tubig dire? Zile zile yo alergyal mile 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 mile. Ula. Giuhaw masagugo. Ngano madayla? Kuan? Wala. Gihumulan rato na ko sa kompostiso.